si Manahilin eh. Hi, madung hapon sa tanan. Salamat ka, Lord. Salamat sa kasi sa kinabuhi. Adlaw Merkulis teron. Merkulis, Huwebes. Sang paglakaw sa ahang kuan. Sa ang Korinte, Lunes, Martes, Merkulis, naman rajud. Last gahapon, katong approval nga dahil balance nga hatagan hanggang may nga nadjukoy kaabot. Majugaling kay gagaw majukoy sa pasagdi. Yung message ko ni nga mo na majutoy kuwang sang papel para maprobahan na. Isa kong gijikasan mong lipad ko gapon o Galicia tutiwasin na kagahang kuan kanang papel. Salamat sa Ginoo na approve na jud. Chat kong kapitan okay na daw. Magwatra og unsay kuan karong June 25. Daghang salamat sa Ginoo. Wa jud ko ni mapasagdi sa pag-agwanta sa pagsakripisyo nagbalik-balik sa barangay. Sa katong sa plano lagi nga mo toy nabayad ng plano ngadtong kantidara. Nasubad jud na. Salamat ko sa labaw makagahom mo nang karon relax ko ron kay ugma banat na pud ko ugma sa ato sa gagaw. Paway ko dari sa bayang Herlin ron hapon na pag alas 4 natin gikay na pag panihapon mo nang saliat sa kudaga tubang ninyo. Advance happy birthday Dimers and family ugma pohon great na naman ko ni mudaan kay busy ko ugma Adam Bernice ja sorry ka dia sa igsoon sa katipunan kaya ako man tapay dyan palutuon karon may antidispiras nga doon ko sa libo-libong sorry kay dito ko maka luto ni Zadiha tungod kay una na kaya maragay gagaw dito na mabizan ay gagaw tungod kay sila kagtabang na sa paglakad na ng kurinti kay buwan na mo kinsa mo salamat ka sa imong pag-effort para sa hang kurinti ng mga tiwas salamat kong dako pasalamat ko labas makagamo ako pasagdi nga mahuman naghang paglakaw-lakaw bisan man tuod sa nga daghang pinansyal nagbagot-bot ang uban kay ningon ngano kunong ingat tughang bayranon sinanay ganihan nanawag muta naghara ko ning kung nanay nga di ko kabalibad ni Nura kay tako ko na kuha ni Ja mo nang duty ko ugma basin pohon ug makaluwas Sabado kay basig maubos ito ang sus katipunan basig Sabado pohon mga ito na po ko sila kay nung tanong mas nanay ganiha og pila ay pila ko nughang nabayad sa kuan nakabayad ko sa fire station 954 sa fire sa plumbing 1,000 kapin 1,072 pasalamat day po ko sa attorney Dalida kay ilibre ko ni Ja nalibre aghang kanang pagpanotaryo salamat kadyo attorney Dalida nasa sudaan jahang office salamat kadyo nalibre ko jahang kuan kanang attorney Belada nanay nag-usisa pos nanay sig panawag madto ganihan timing nga na ako'y signal kaya lagi ko nuko muluto angang silahang tumanon nga adari ko sa dakang utang ng kabuhaton si Manongim ganina sa ospital lingan pagyapon ko kalili pero nagkontak kay rami sa antaman nga angang pikason ko ninyo nga siyempre gasto bagat sa imong kasing-kasing mo dito imong tumanon dito ko makabalibad og muyamar nas hay gagaw kay dito na po dahil sa mubalibad og muyamar po ko mo ni Mauna mo nang dito ko makabalibad mo nang pasensya na dias katipunan na igsoon kay antidispiras man ron sila happy pista naman sa Isidro Labrador dias katipunan sorry jud gajo kay iskidulan man jud ko nga Bernice ko mo masay patrabaho na ho isip pud gajo balibaran di na ko makahangjo mo nang Kaysa to'y bagat sa imong kasing-kasing, madoy mong dituman.
manang karon relax ako ron pahuway kaya umabanat na pud ni mo lagi to advance happy birthday ni Merst and family sa Korea. Happy birthday ma'am. Ug ngamusta na lamang ko nila ni Marcelo Castañares Solidar nilabay ko das into das pangatunang east so mga kamo sa ugasa kadapit sa Noel Dominguez kamusta niya sa Cebu. Salamat sa paglili ug ni Mers ang family lagi happy birthday advance ako kay ba og pila mo edad ma'am. Enjoy your birthday tomorrow. On mama ni tinubkob tus kuan datos tubangan ang dungagon ni kay mabaho mas buntag nga nagpandisal asa ning pangkihan mang kede kog kamuti pangkisan ganun kisan ng kamuti kaya hindi ako kamuti pangkis kinaraan pangkisan nga pangkis kamuti mo na magpangkis ano ni takang ngagon mas bunaho salamat kung yung tanan sa kanunay magpirming mag subebe sa among mga video. Salamat pag tanan pabayogit sa timgingan magpasaling kag bulanghoy okay na pay bulanghoy salin tagan pa to kari nang idang nga kamuti dari karon mo rid kamuti sa tubangan kato kabitang ikubkub das ngagi ang gi-stack so kay ang idang karon karong mabahaw kay aron na ko pang walong mas buntag kay mo sa dura ba kog lakaw utang gidang tong kamuti karon. Salamat kaado sa kaunayang kaway po asong paglili sa ahang video kasi pag daghang mang naway daghang mang marites okay ra mali pa hinong dako may mga marites kay arong naapoy makabante sa ahang video naapoy musaway naapoy maka-advise og sakto ba to or di. Salamat kaado sa imong kuan kibaw ko narakas among palibot narakas among siko bitaw katawan laman ning ang kuan pasensya na mo rin sang maklaw nagkalanrakas kay mamlagi nigbayan hiulin wa pamahuman basta umuyamar na gagaw sa San Isidro mahapit ko din ani tugdan ni mo tambay pila ka sa lipag matong San Isidro kaso naman di mo matinga mo di mo makita picture o video sang mga apo kay di na sila makapilapil di na sila magpapil sa video kamo niya mo sabot niya mga apo lupig ni sinangalyan na lupig ni Kia si Kia Buabuyag man kaya mga pag-isang inahan mag video po mo nang naalad puskiya na po si TikTok
Asbunan di ay advance happy birthday Mers and family diya sa Korea. Korea ba to o ma'am? Happy birthday ma'am advance. Luto na gang panyapon. Ay nakailaba mo dani, naluto na gang dinangag. Kasi wa kaila dani, mura ni panyapon na. Nyapon tag kamuti. Kamuti ram dali ra makaiti. Bitaw sa kato mga gahi mangiti. Ni kan aning jo. Aling dingag daan kay ug mahingagawang dadaan. Kibodo kong parehami sa orang taga bukid. Lawon jud mi og lawon jud mga nganing lagot mon. Para uy. Babay ulit di arag kamuti. Mantan juga kamuti. Happy weekend din yung tanan. God bless. Ambil kanunay yung at mamudapit. Bye-bye.